Dula. Walay dula. Tuduan ako si Kirara og basa. Kirara? Unsa ka man diha? Nag-study ka? Oo, ma. Aw, maayo. Mag-practice pud kag basa diha, ha? Kirara? Basa gyapon. Nag-drawing-drawing pagani ko. Kani daw si Papa. Ya, kani si Mama. Kani ako. Kirara, nganong wala man ko nakadungog nimo nga nagbasa diha? Ala, patay. Magbasa na di ko, Bi. Adtuon daw nako ning bataan ni Bik. Kung tama ba ang iyang gibasa? Solve the following problem. Tiri, ari, always, tsokolates. Pasagad raman nigbasa ning bataan ni. Murag mali gini iyang gibasa ba? Mayo ha, ginako mo basa, oy. Ambi daw Kirara, patanawa daw ko ang imong gibasa. Ma, basahon ako gusto. Paminawa ko, ha. Sige daw Kirara, basaha daw. Solve the following problem. Tiri, ari, always, tsokolates. Mayo kay kung basa man, ha. Unsay maayo mo basa Kirara? Sulbi, diri, ari, nagpataka na malang ka Kirara? Jadi ay mga tama man na Solve, diri, ari, na tama man na. Saon, katong way klase, dili ka mag-study. Bi, tuduan ta kag basa, Bi. Paminaw, ha? Solve the following problem. There are always chocolates. Hapit yung ko na tama, ma ba? Hala, si Kirara man na, Nag-unsa ka na siya di ay. Sige, basa Kirara. Hala, gitudluan di siya basa sa iyang Mama Maria. Magpaduol ta clear kaya atong tawagon si Kirara. Sige. Sige, basahan na Kirara. Kirara! Hala, Maria, clear! Kirara! Nag-unsa man mo dire? Pwede may magdula ni Kirara nang nag-unsa de ka Kirara. Gitudluan ko ni Mama magbasa. Dula. Walay dula. Tuduan ako si Kirara og basa. Wa may klase runang. Tindula man runang, dili man runting basa. Ali Kirara baka magdula ta ninyo. Panguli ra gud mo, ganay ra si Kirara walay nakatunan. Sagad ramong ka ma. Bright mong gani ka sa eskwelahan ma. Bright, maglisod man gani kapag basa. Ang dir himo ni mong dire, ang ar himo ni mong ari. Si Pietra gani ko ma. Sige na Kirara ba, magdula ta ninyo. Magdula na ta Kirara. Sige, ugbasa oy, kakapoy ana. Ginagod ma, magdula mi. Dili, walay dula.